In this video, I cross this mega bridge to reach Tangub City. Give me any beat. Making stops to show you magnificent structures along the way. Sige magtuong nga municipal hall na. Sulod ta. Wow. Grabe ha. Wow. So operational na gada ni mga 1, 2, 3. Oh, nanay mga opisina. Sa iyo pa man sa buntag alas 6 Gs pa man. Munang ulap pa yung mga LGU employees sa Municipality of Initaw. Aritas tubangan. Pastilan. Kapiha. Muning atubangan nila oh. Doon ay kuan dia, fountain dia, and then overlooking sa dagat. Wow. Awa. Ooh. So tara, padayon tagbiyahe padulong sa Lanao, then padulong sa Misamis Occidental. Touchdown na dita Iligan City no. Stopover lang ko diri kadali kay doon ako'y kitaon, ako yung pong batchmate niya, akong barkada. Kuyog sa nako. Akong gipakuyog ba? Labang mi sa kuan Tangub City.
Soy. So mo, kapover sa ko dali kadali kay mo kuan ko mo charge ko sa control. Si Ma'am Carol, mother sa wife sa ako ang barkada, si Kuan, Daphne. Oo. Then ila kong kadaman o pamahaw. So mahaw sa ko dali. Badilles Street, Iligan City. Comment below sa mga taga-Iligan ha. Ayo kina ko eh. Naasti soy akong cameraman karong adlaw. Ako nabantayan na share lang nako unsay nabantayan nako sukat nga niabri ang tulay ang kaning dakong taytayan diri nga nagsumpay sa duha ka probinsya Misop ug Lanao del Norte. Bantayan ako nga murag dagdagan ang mga tao nga murag bag na busy ang mga negosyo ba. So expected yun ni nga mas makakuan pa gyud sila, makatilaw pa gyud sila og maayong ano bang paspas nga progress ba. So, expected nga magdaghan ang mga negosyo, magdaghan ang mga tao, magdaghan ang mga sakyanan. So, I hope ang LGU sa tubod, hasta pod ang syudad sa Tanggob nga andam mo sa pagdagsa sa mga tao ug sa kalambuan sa inyo ang matag lugar. Alright. Napa diha ang kuano? Tarpaulin, angkol. Angkol og si auntie. Three lanes sa matag direction. So sa pagkakaroon makita nato nga ano diretso gid ang kuan biyahe. Wala na traffic, wala na daghang mga itong mga tao nga nanganilang kay para magpa-picture, wala na. Diretso na. Nata karon diri sa access road, sir. Atong tanaw ni, ipakita na ko ninyo ni. Doon ay kuan diri kanang way bridge. Timbangan. Oh, murag way bridge ya pa no, way bridge. So, naay limit no sa kabugaton? 30 tons. Oh. So, klaro na mga ka 1 to 3 ha. Ingon ni sir, 30 tons ang limit sa sakyanan. So, usually mga 2-wheeler ha. Oh, sobra ano? So, bawal ba sa over sa 30 tons. Ano ay? So kung naway makita ni sir nga matan mga 10-wheelers, dagko, mga trailer, ipagi gid dire. Oh, mo timbangon babalik. Malapas na 30, dili na napa. Di kalahos. Oh, kalahos. Pabalikon nang pabalik. So timbangon and then kung mulapas og 30 tons, 30 ra putok. So anything over 30 tons, balik jud kas agi niyo. Ato jud ka agi sa mukas. Oh, mukas jud ka agi. Alright. Thank you sir ha. Tingkagan man. So napagyapon ang ato ang mga kapulisan naka-standby diha. Pero gamay na lang. And then ang mga sakyanan nga mo labang ana, di na gyud inana kadagan sama atong mga first 2 weeks gikan sa pag-opening. Pero mataghapon ko no, kanang landong-landong na daghan pa yapon sir no, daghan pa yapon mga turista. Mga adlaw lang. So muna bantayanan kayo kay naidaghan nga magbandal, na iban nga kusuki padagan, so bantay-bantay yapon ta. Sir, usa to ngalan sir? Rene kampanya. Rene, si Sir Rene. Felix Latorio. Sir Felix. Yuni Salar. Si Sir Junis, no? Junis. And then si Balukan. Marty, Sir Marty. Alright, sila mo'y na-assign diri sa Weybridge sa tubod side. Side, Okay. Naman po'y lain dito na sa speaker nga sa Tanggob. Thank you sir. Thank you po sir ha. So karon labang ta. Kuyugi ko ninyo mga ka 1 to 3. Ayaw jud magpamilo ka kaya akong ipakita ninyo. Unsay makita po nako
sa akong paglabang sa Panguil Bay Bridge. Tisoy may akong ngalan ni Tisoy man. Screen name na niya siya pagkartista kaniya to. Naaman siya sa swerte ko doon ako'y driver karon. So naagi day siya kung ano kanang ura og motorcycle lane. So kung single motor ka, ani sir ka skili do kaning dunay white solid line dia. Then dire mo na ni bridge proper lagi ni. Wa ko masayo 3.7 kilometer water spanning, longest in Mindanao sa pagkakaron. So doon ay mga kuan, trabaho paghihapon sa DPWH siguro mga kanabang sa ilalom sa bridge ba, takibaw. Para mga kuan lang sir ni, mga finishing touches na lang siguro ni ang ilang gitrabaho diri. Alright, double solid line double solid line, both pasabot. No overtaking at all times, no U-turn. So di ka bahimo mo U-turn diha, narabay uban pabadlong mo U-turn. We are approaching the pylon. Wow. Oh. So pagkakaroon mga ka 1 to 3 ang DPWH, mosabot sila labi na sa mga oras ka dili peak hour nga pwede kang makahunong kadyot aron nga makapapicture aron na doon na kay selfie murabag handumana nimo ba. Punong ta dia at least kadali lang maski mga 1 minute para maka pa-picture lang ta kadali aron nga doon na tay handumanan. Doon na day viewing deck dire. Doon ay stainless steel nga railing kaning portahan. Then makita ninyo of high quality ning steel dire kaning railing sa bridge. Then na viewing deck dire. Mora ni nakita na ko nga viewing deck dire og dia speaker siguro doon na pay uban dire sa kaning pylon gyud dool. But other than that wala kay makita nga sidewalk, but doon ay motorcycle lane nga makita nimo dire So 2 lanes siya mga ka 1 to 3. And then kanang lamps, doon ay daghang lamps makita nato. Mao po ni yang kable 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. So 24 ka kuan stay cables itong ang makita nato diri sa tunga-tunga gyud sa Panguil Bay Bridge kaning duha ka pylon nga makita nato. Wow, so di ka ta magdugay. Kani diri tubod side. And then kaning diri makita nimo ang kaning dakong bukid sa Misamis Occidental, Misamis Occidental. Usari Malindang. Mount Malindang sa Misok kaning diri sa Tanggob og sa Usami City. Ay pakita daw kadali lang yun. Namo ni ang pylon. Dunay buslot diri sa tunga kadaw. Alright. So unsa pa gihuwat nimo ug usa ka sa wa pa nakalabang padung sa Tanggob o gikan ka sa Tanggob wa pa ka makalabang padung sa tubod, usa pa gihuwat nimo. So ug doon na kay gamay nga kwarta, gamitan na kana aron nga isuri-suri na to ato ang mga bakante nga panahon. Medyo dagom na dito nga side But kini nga bukid as I've said, Mount
malindang. Wapo kani nga bukid mga ka 123, samot na og dili ingon cloudy kay makita gani mo ang iyang summit. Sa pagkakaroon, okay na, di na kayo nga daghang mga turista. Siguro unya siguro mga landong-landong kanang hapon-hapon mga 4, alas 5 magdaghan siguro ang mga kuan diri kaning manghunong. But so far akong sa akong hinabi nga mga taga DPWH, dili pa kay sila stricto. Although wala nila gi-encourage nga mohunong ka, but siguro pwede ka makahunong ka. Dali lang god 1 minute 30 seconds aron lang nga makapa selfie ka ba, aron do na ka bay kanang handumanan nimo sa imong first nga paglabang sa Panguil Bay Bridge. Pakita nako ang kanang baybayon na dire sa Tanggob side. Siguro kung ako i-describe ang iyang mga baybayon, mga puno o kuan, mga kalubinhan o ganing mga mangroves, kaning mga katunggan. Siguro naapoy mga nipa ana. So mo na ni Tanggob City. O ang Tanggob ani, pag abot nimo left, kaning turn left ka, left side. So akong ipakita ninyo, masig unsa god kung unsay akong makita sa Tanggob, akong i-share ninyo aron nga doon na pud mo'y idea unsay itsura sa syudad sa Tanggob. Under na kini siya sa province of Misamis Occidental. So expected yun kani mga road widenings going sa Panguil Bay Bridge. Magsigig yun kay tungod sa dagsa ba sa volume of vehicles. So expected nga paspas ang kalambuan nya, daghan ng mga lumalabay o siguro probably in the coming years dunay daghang mo sprout nga mga businesses. From Panguil Bay Bridge siguro doon na pa'y gamayng distansya no, aron nga maabot ka sa poblasyon Tanggob. Baguhay ra din no, kuyog man siya sa pista pod sa Iligan, Senior San Miguel, Saint Michael the Archangel. Ano ni, ang populasyon. Wow. Right, so mangita mig kapaniudtuhan day. Time check alas 11:45. Direta, right turn ta diri oh. Ang merkado, public market. Election now sa Pikas. Okay. Prince Hypermart. Adre. One year na kapit. So narita karon sa Tanggob City Public Market. Mo ni Central Public Market yun yan yun. Kani sa sentro yun. Tara, tuyugi ko ka atong suruyon aron nga makakita mo. Limpyo kay ilahang. Ma'am, thank you mama. Limpyo kay ilahang merkado. Mo pakita ninyo. Oh. Andre ang gulay section. Daan daw ni siyang public market apan gi-renovate. Wow. Hi ma'am, mayong udto. Nindot kay inyong merkado, no, limpyo. Wow. High ceiling so dili init, no? Laos-laos ang hangin. Tapos sir. Oh. Alas 12 pero na pa may daghang display, no? Pag-abot sir. Mo'y pag-abot. Wow. Uy, lamiya ni kuano kanang unon, kilawon.
Be, mautan di lang kay mautan na presyo kay kabaw ko nga ang presyo usay magdiferensya man sa lain-lain nga lugar. Oh. Kani unsay ngalan ani diri sa inyo? Gutob. Gutob. Dito sa Northern Mindanao Kutob. Gutob. Oh, Kutob. Uban Gutob. sir, Matambaka. Matambaka, oh kanang Pero diri sa Tangbog, gutob. oh, Matambaka dito sa Davao. Pilang kilo ani? Medyo mahal-mahal ron sa Oh, 220. 220. Pero mahal-mahalan ng 220. Mahal-mahal ni siya ron. So, probably kung daghan na supply, 180. mga 180 no, 170. Ma'am, sige lang mo ma'am. Any. Ma'am Henny, nasa diri sa fish section. Og si Ma'am Jean, oh, muna yung ganahan. Oh, hi ma'am. Ali. Mayong udto. Wow. Sus, duta kayo. Gwapa ang iyang kuan, gwapa pag ang tindera. Oh. Bangus. Pila inyong bangus diri, ma'am? 180 sir. 180. Wow. Sorry pa ta. Ali ta diri. Madiri ang gulay. Ay ma'am. Hi sir, Ayan ito. Shout out sa mga taga-Tanggo. Pasikalan sa mga tao sa Tanggobanon. Shout out sa mga Tanggobanon. Ilabi na sa mga naadere sa Tanggob City Public Market. Wow. Ayaw ka ulaw. Yeah, dakpan di ka sa kamera. Oh, ayaw ka ulaw. So naadere ilang vegetable section, mga lamas naadere. Yan, naamoy stage ito. Na. So pwede kanta-kanta niya. Pwede. Uy, pastilan. Hi ma'am, mayang ito. Sus, kung muna ako ganahan nga mga vibe. Kana bang happy ba? Good vibe. Happy Hi ma'am, so may kalingawan di aron. Ay, nagbukod sila sa ilahang sibes daon. Alright. Sorry pa ta dito. Asa inyong karnihan ma'am? Tara dito sir. Gusto mo eh. Hi ma'am. Sikalan niyo ma'am. Jane? Shane. Ma'am Shane. Shout out ma'am sa imong mga kuan, migas layo. Hello, shout out sa kong family. Okay. Nasa Davao. Uy, nasa Davao. Shout out ni Ma'am Shane, no? Sa mga taga Davao. Isa isda, ma'am? Tambangungo. Na dyan sa Tabang? Dagat di siya? So may lami ani? Bukson, sugba na. Sugba. Uy, yan ang itlog? Gawa na isda ako eh. Tambangungo. Oh. Okay. Tambok ka siya ko ano? Kinain no? Lami na siya tulahon. Tula, sugba, dili. Sugba, tula. Larang no, larang. Lami pa ni larang. Kana bang larang ba? Kanang sinibuan no ba nga luto? Kanang sabuan bito nga na ay iba na ay tomato sauce. Okay. Ma'am, thank you mama. Gusto na may idea sa merkado sa Tanggob. Hi ma'am. Sir, may god to. Palitin ko ba sir? Buko. Ay, unya na sir kayo. Apo ka pa niyo to. Ma'am, unsa man na imong gitagod-tagod diha? Daya. Okay. Pilang kilo iya na, ma'am? 350. Preskuha oh. Diri na ni sa kuan. Tanggob. Wow. Ma'am, singalan ma'am? Pichi. Hi, Ma'am Pichi. Shout out ka Ma'am Pichi diri sa Tanggob Fish Fiction. Sorry ta diri sila karnihan and then pag human sa karnihan, maniutos ako kay wa mo kay paniutos. Diri karne diri pikas. Asa mo ana no? Ilang merkado doon na sopa. So, pwede ka mo relax diri. Oh? Hello. So, nadiri lang meat section. Wow. Hello. So, nadiri lang karnihan. Okay. Hello. Smile. Hi, ma'am. Wala akong ganahan. Para mo smile ba? So, nadiri ang karnihan, ma'am. Kaning linya diri. Kana des pikas isda na pud dia. Mas dagan ang isda no. Okay. So kamo diri unsa mong oras ang open? Kadlawon pa. Open na. Nya mo close. Alas 7 sa gabi. So taas-taas nila ang operating hour diri. So sige alas 7 sa gabi makapamalit pa ka. Alright, ma'am, thank you ma'am. Oh. Taas kay habog ang ilahang ceiling, so dili kay init. Pakita na ko niyo ang kaning diri sa gawas merkado aron na may idea sa itsura sa Tanggob.
Okay. Ilang gid ko maningala no nga sa pipila ka mga tuig gikan karon mo paspas gyud ang paglambo aning mga lugaran ni. Kasi I've said ganina possible do na manurok diri nga mga pension house, inns, hotels, warehouses, mga restaurants ug uban pa. Tungod kay daghan na may mag-agi-agi diri sa Tanggob aron nga makalabang katong Padong og Cagayan, Iligan, unya Padong pod og Lanao del Norte. Ya taga dito pod dali lang pod sila nga makalabang diri tungod sa Panggil Bay Bridge. And then mahimo kang mo stop over diri. So doon na need sa mga lain-laing matang sa negosyo. Ano sila ang place diri? Wa yung kay kumaswito diri but mo ingon sa mga tao nga ang lamit na diri kani nga restaurant diri kani nga Gudaybas. So atong suwayan. Hello, si ngalan niyo ma'am? So narito sa karon sa Gudaybas. So nag-order may sige lang gud mas maayo mo nang impromptu. No. So mag-order sa mi. So mo na ilang menu na dito. Naslay mga tuna, naslay shrimp, squid. Latte shrimp. Ulat may sa mong order and then Ilaw ka sa recommended din. recommended sa Tanggob, no? Matay ko. Mo kay nakatana man ko migay na sa merkado. Kunya ang ingon gyud halos sa mga tao dito, ang lami gyud daw diri sa Tanggob kining Gudaybas. So but so far karon dunay daghang taon yun to. Time check last 12 Gs. Oh. Eh, na-curious ko ano yun? Ito na i-try ba? Oh. Kanilaw shrimp, oh. Kailan man yung presko katamis. Walang saba, no? So pa, try ninyo na yung abot mo dali. Kami yun, dami mga trada ba, shrimp. Pusit, i-adobo. Sisling ba, sisling. Isa recommended din eh. Isa recommended din. Dagan ko. Barato lang. Ang ilahang sutanghon, 160 ang serve. Yan kani 220, 200. Yan kani 200 food. Barato na, di ba? Na presko pa gyud. Na ipinaga the best presko. Ayun. Dalawa na ito lang sutanghon. Yan lang kung maubos kalo na kuha kay Wapok ito pe. Dag sili ba? Ato ang stingan be. Kami baboy nga gusto pa. Pero wala ko ano, wala isda no? Shrimp lang. Oh. Shrimp din eh. Di pala ni sinuglaw nga grilled pork and then shrimp. Tingnan na to. Lami, lami, lami. O doon na sila daghan din silang menu. Kanila mong gi-order kay kami lamang duwa. Alumni. Vlog lang niya po. Sa kuan? Karon November? Karaw pa ba? Combo. Seafood combo, shrimp with squid. Murag siya gi-adobo ba, sisling. Ito yung lamig yung tayo ng kombinasyon. Ano ba oh? Shrimp.
shrimp na kami yun basta presko. Ang ilag yung specialty dire mga seafoods. Umayaw ko nabantayan ang ilang mga restaurants dire. Kasagaran ka offer mga crabs, kanang mga dagkong crabs ba. Kanya dagko pod nga mga shrimps. Okay ko maswito but kini dunay dalan dito patulong dire pod. Ang merkado nila padung dito. And then ang panggil kung padulong ka og Lanao del Norte dili ka kanang dalan. Subayo ni man na padung na dito sa panggil. I heard a ringing bell this morning, and it woke me from a dream. And in that dream I heard a warning, saying leave the rest, take only what you need. So keep on singing those who listen, 'cause you can make it on your own. Time goes slowly, the world gets lonely. Oxygen niya pen shop. Alright. Wakay ko maswito sa Tango but hopefully next time makalaag ko dire isuroy ta mo. Siguro maka-overnight ta aron makita pod mo unsay kuan ba kanabang nightlife. Nagyo na nightlife. So na mga barbecues, siguro dunay mga night markets possibly. So ato nang tanawon sa sulod natong biyahe dire. But for now, ato si balik sa Miss Panggil Bay Bridge. So again, good day bus. Okay, bye-bye good day bus. Plastara no, pa-picture ka. Hindi mong backdrop ang Panggil Bay Bridge oh. Oh. Tanggob side niya, Tanggob, Misamis Occidental side. Kita ni mong pylon. Actually mas duol diri. Sa Tanggob side, kita gini mong ilawom sa bridge oh. Ako kabalo kung unsa ni siya diri, pantalan man ni siya diri. Pero ragwa namang gamita. Dilangga. Silangga. Silangga. Nabay kadunggo dire? Wala na no? Okay. Lagi na may tulay no sa katungwa pa ng tulay na magdunggo dire. So usap mo din siya sa na-obsolete na tungod kay na naman ang Panggil Bay Bridge. Boss, thank you ha. Dili ari ta des tumoy. Oh. Ika nga to. Wala siyang 3.7 kilometers nga Panggil Bay Bridge. Again, dako na kong pasalamat kaninyong tanan sa inyong pagkuyog-kuyog kanako sa ako ang matag vlog. This is Gawens in Tanggob City, Misamis Occidental, bring you the latest update sa Panggil Bay Bridge ug sa ako ang first time nga paglabang sa maong taytayan. Amping kanunay mga ka 1 to 3. Okay. So actually karon na nata sa opening no, padong sa Panggil Bay Bridge. Ikabot nimo gikan kag Lanao, ikabot nimo ris Tanggob. Turn left ka aron nga padong ka ngadto sa poblasyon o Tanggob proper. Got no one on your side. You gotta love one another, sister and brother, 'cause you only got
is all